O kadtong nakaila apan wala man nagsugot. He will punish those who do not know God and do not obey the gospel of our Lord Jesus. They will be punished with everlasting destruction and shut out from the presence of the Lord and from the majesty of His power. Ang tanang tao matubang dayog sa hukom. Busa inyo si Pablo, ayaw nagliso-liso ang muna-muna. Stand firm, barug. Isa man ang iyong barugan. Barug ka ba sa ngalan sa iyong reliyon? Dili. Barug sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya dito sa langit, wala ngalan sa reliyon. Wala ginay one way outreach sa langit. Apa nga nung naigalan one way outreach, kaya muna itong iparegister dito sa SIC. Kaya di, mapupwede yung bilin mo na iparehistro sa SIC. Mahimo man kang kulurong. Uniyan nato sa Romans chapter 13. Let every soul must be subject unto the highest authority. Dinhi sa ato doon natin ilang highest authority. Apan doon na mas labaw na pinagtaas na mao ang Diyos. Iyon si Pablo, stand firm. Mga igsuon karong panahon na kung ikaw nagailaman sa Ginoo, apan mo ang dili klaro. Dili paulahin. Susi. Asa ka mo susi? Dili sa pulong sa Biblia. Susi ha. Kaya ano, ang iyong kinabuhi, doon ay kalag. Na ay kalag sa lihang gihuipan sa Diyos. Ang tao ang giumol gikan sa abog sa yuta nga mao si Adan. Iyang gibutangan sa duha ka buhok sa iyang ilong. Ingon ang Biblia, o sa lihang iyang gihuipan kini ang tao na himong kalag na may kinabuhi. Palakpakan nato ang Ginoo. Ang tao na himong kalag na may kinabuhi. Busa ang tao walay katarungan nga dili siya musimba sa Ginoo. Pero naalay problema. Ang tao gihatagan og gagawasan sa kalibutan. Asay iyang pilion. Mubuhat pa siya og dautan o mubuhat pa siya og mataron. May kagawasan. Apan ang Diyos gugma. O tungod sa iyang gugma, ani ay tulong sa Diyos nga nagasulti sa kamaturan. Nga kung ang tao magkinabuhi sa paggadautan, adunay silo. Kung ang tao sa magkinabuhi magharong sumala sa kabutong sa Diyos, adunay kaluwasan. Nganong niyaman ka sa simbahan, kaya nagtuo ka sa Diyos. Kano sa ara ka mo sampit sa Diyos o kanang mo kapoy na ba ng lawas? Kano sa ka mo sampit sa Diyos o naigo na ka sa problema, maigo ka na sa sakit? Usa pa ka may ingon mo simba na ko, o usa pa ka may malagay na ko, ulahin na. Karon, mauni ang adlaw sa pagduol sa Ginoo. Okay. Dinhi sa Tesalonica akong basahon. Praise God. 1 Thessalonians chapter 5 verse 4. Brother Pat, basa sa Bisaya. Padayon sa size. Ingon sa ginabuhat sa uban. Inunuang malatukaw kita o magmahusay sa una-una. Okay, ingon si Pablo, dili kita managkatulog sama sa gibuhat sa uban. Unsay buti pasabot ni kita, dili kita iya sa pagitni. Ningon ang pulong, but you, brothers, are not in darkness, so that this day should surprise you like a thief. Unsay buti